Ayong adlaw mga Sugbuanon ug sa tanang mga Bisaya, ilabi na diha sa Cagayan de Oro City atong mga kaigsuonang mga Cagayanon. So karong adlaw mga igsuon, duha ang ato ang update. Kining gitawag nga Cebu South Harbor and Container Terminal Services Corporation. Kining naa diri sa Barangay San Roque, Talisay City. Og ang New Star Integrated Resort mga igsoon. Ato kining i-update ang CSH CTC mga igsoon tungod kay ang expected completion date ani kay second quarter of 2022. Unya karon padung na tamo Oktubre, atong tan-awon mga igsoon ug unsa na ang abante aning maong construction. Kini nga pantalan mga igsoon alang kini sa mga bulk carrier o container ships. Unom ka docking berth mga igsoon ug upat ka STS kining gitawag nga ship to shore gantry cranes alang sa mga loading ug unloading sa mga kargo. Naa kini nahimutang sa Barangay San Roque, Talisay City. 25 ka hektaryas ni mga igsoon, no? 10 billion project. Private port kini mga igsoon ni Lucio ko nga tagiya sa Pure Gold o kani si Johnny Nang of Kudos Trucking Corporation nga taga Davao. Kini diri mga igsoon mo kining Lantaw restaurant kaniadto. Then makita nato diri mga igsoon ang part na ni sa Talisay City nga kaning International Container Port
nga anaa diri sa barangay San Roque, Talisay City. Doon na tayo makita nga ambot mura mag pipe, no? Mga igsoon. So makita na to nga halos ang ilahang reclamation ana-ana na abot diri sa Lantaw restaurant kaniadto. Kini mga igsoon nga container port and alang kini sa mga container ships o bulk carrier. Dugay na kuning nabantayan nga nag-operate na sila. I'm not really sure apan sige paghihapon ang ilahang construction. Makita nato ang mga sheet pile, sige pang ugsok sa sheet pile. So padayon lang gihapon ta mag-monitor sa construction sa maong container port. Sa pagkakaron adto ta sa New Star Resort and Casino. Ana-ana kita mga igsoon sa parking area diri sa El Corso Mall. Naa sa kilid nga bahin sa New Star Integrated Resort. So karong adlaw atong i-update ang construction sa New Star mga igsoon aron nga mahibaw kamo sa unsa na ang itsura, unsa na inaong sa New Star, ilabi na diri sa likod nga bahin sa ilahang building. Ang New Star mga igsoon sa pagkakaron kanunay pa ilahang construction, ilabi na sa mga parts nga wa pa mahuman apan doon na yung mga establishment sa suod sa New Star Integrated Resort nga nag-open na o nag-operate na, sama sa ilahang mga restaurants, casino o kining usa nila ka hotel, ang Philly Hotel. Sa dugang kasayuran mga igsoon, bisitaha ang ilahang website newstar.ph. Sa kong pagkahibaw mga igsoon, dunay upat ka restaurant ang open na sa New Star. Usa niini mga igsoon, ang ilahang Italian steakhouse nga mao ang El Primo. And then doon na pa Fina ang Filipino restaurant, Si Tiandi ang ilang Chinese restaurant, ug dunay bag-uhay lang nga ni open sa miaging buwan mga igsoon kining Mot 32. So again, for more details mga igsoon, ato ang ilahang website newstar.ph.
Kining New Star mga igsoon, usa kini ka joint venture agreement sa Cebu City Government. Dunay 50 ka tuig nga lease contract mga igsoon. And then makadawat ang Cebu City Government ani og 60% sa annual gross receipts. Anaa kini nagbarog sa Kawit Island kaniadto og kasamtangan Kawit Point na tungod usa na siya kabahin sa SRP. Anhin nahuman ang ato ang double update karong adlaw mga igsoon. Amping mo kanunay og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.